Mga pulis nga igo lang nangaon sa usa ka kan-anan sa Maigo, Lanao del Norte. Gipaulanan og bala sa tulo ka mga armadong sospek. Insidente sa pool sa CCTV. Ani ang dugang detalye. Sa CCTV footage sa usa ka restaurant sa poblasyon Maigo, Lanao del Norte, makita ang grupo sa mga pulis nga nangaon pasado alas 8 sa gabi adlaw Miyerkules. Sa laing anggulo nga kuha sa CCTV, makita sa bantulo ka mga lalaki nga daw naniid sa gawas sa maong kan-anan. Taod-taod, may duol ang usa ka lalaki nga taas og buhok, sabay bunot sa iyang duha ka armas ug gipamusil ang mga pulis. Nangyari kagabi, nagro-robing yung tao natin doon sa Purok 5 poblasyon yung Maigo Food House. Amang kumakain, dumating yung tatlong suspect at pinuputukan yung pulis natin at naka-return fire naman kaya umalis yung suspect agad. Sa maong hitabo, samdan ang duha ka mga pulis nga sila Police Corporal Pablito Daing Jr. ug Police Corporal Jeanette Limot. Samtang nadamay sabang usa ka sibilyan nga si alias Ryan. Dali silang gipandala sa Kulambugan Hospital ug luwas na sa Makuyaw nga kahimtang. Paspasab kuno nga misibat ang tulo ka mga suspect paingon sa poblasyon area. Dali sab kuno nga nagpaygayon ng hot pursuit operation ang kapulisan. After manggod pag-withdraw sa mga suspect na ay nabilin nga sling bag. Okay. So as part of the procedure, ang atong explosive unit na sila ay nakita nga alleged nga 60mm nga explosive and hand grenade. Alright. But as to the report, again, yung ating provincial explosive K9 unit, amo sad ang gihulat ang ilang formal report. Aduna na kunoy mga persons of interest ang Maigo PNP nga ginatutukan apan dili pa kuno nila mabutyag ang mga pangalan niini. Dili pa sab kuno nila makumpirma kung private armed groups o miyembro sa New People's Army ang mga suspect. Nakita mo naman yung habang bumabaril, parang ano lang, di ba? Natatakot pa nga eh. Parang takot may putok. The peace and order of Lanao del Norte is manageable and we're in control, no? Yung ating PNP at saka Philippine Army. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao. Gipangandaman na sa Zamboanga Integrated Bus Terminal ang